So maayong gabi amigo. Ayun gabi sir. Maayong gabi isa. Kung sa may akong maalagad nimo. Kining nakipangutana ba og naghiusa ba mo aning mga si Maria da kuno to na da kuno langit? Dugma man na sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Og biblically speaking, biblically and theologically, ay tinuod yun, nagkaato naglangit, nagkaato makiglangit tos di Dimas. How much mo ang mahal na birhen? Kining gamit ni Giancarlo Badinas nga nasa pinadayag 12-1 padulong sa city. Asa man ni nahitabo nga gigukod ang babaye sa dragon sa langit o sa yuta? Actually, kanang Revelation chapter 12 verse 1 to 5, presentation na pinakauna nga nagapunti nga ang mahal na birhen naa sa langit. Kanang 12-1 og 5. Kanang 5 man gud na mao na to yang binhi nga diin kanang moong kitagbayhan nga naa sa langit 11:19 sa Revelation refer na sa arka sa kasabutan nga nagapunting sa mahal na birhen. Kanang sa preceding verse or kanang tawag ining sa continuing verse niya nag-refer pud na sa gitawag og simbahan. Nga ana nga panahon for 3 years lutuson ang simbahan pinaagi ni anang maong dagko mga emperador nga nangulo diya sa gitawag og Imperyong Romano. Next question. Kining sa tier definition sa kining giingon nga kalangitan dito ba na sa gingharian sa langit o diya sa kawanangan? Actually, pag binuntaog tawag ng traditional and Jewish concept. Kung wala mo na sir, o traditional sir, ang atong pangutana. Ayun sa kong tawag, nagtubag man ko, paminaw. So, buot pasabot, pag binutag traditional thinking sa gitawag og mga Hudyo, the word langit, daghang gipungting. Kawanangan, harian sa Ginoong Dios kanang ingon day ang tawag anang balang sa St. Matthew chapter 6 verse 9 amahan namo nakas langit na kawanangan dili oy so kanang word nga langit depende sa paggamit ug sa konteksto nga gipresentar sa butang tawag ining gisulat sa moong gitawag writer kanang sa Revelation chapter 12 verse 1 syempre kay vision man na. So nakita sa langit, kawanangan nakita niya nga ni-appear ang mahal na birhen. Pero dili pwede nga mo-appear to kabalo gud siya nga patay na ang mahal na birhen nga panahon. Kay kabalo man si San Juan nga ang birhen patay na. Nakasaka naglangit kapag man oy nakita niyang babae. O gi-confirm niya kanang bayan na mauna ang kanang mahal na birhen. Next question. Nasayod ka ba bro nga ang dragon nagtindog at tubangan sa babae diri sa yuta? Nasayod ka na wala? Cryptic term na nagigamit ni San Juan nga naga-refer sa Imperyong Romano nga nagalutos dili lang kayo sa gitawag og mahal nga birhen kundi nagalutos sa tibuok lawas ni Kristo nga mo ng iglesia. Iglesia pud ay ilang imuhang pagsabot day anang babae diha. Actually duha ang meaning ana niya Kanang chapter 12 verse 1 o kanang verse 5 refer na sa mahal na birhen. Kay kanang verse 5 din nga nanganak sa hari mga hari literal man na. Si Kristo man na. Unya pagaw ka ng babae din na literal. Dili oy, pag abot sa tawag ining sumpay nga bersikulo kanang babaeng gisgutan na pod nagapunti na dito sa simbahan nganuman kay dili pwede magbuwag ang simbahan ug ang birhen. Dili pwede magbuwag na. Next question. Okay, sa ato pa lahi mo stand ni Giancarlo Badinas kay ang iya bisan padulong hangtod sa city nag-repair man gyud sa kang Maria nya imuha nag-repair dai sa iglesia. Ngano si Giancarlo Badinas, ngano si Giancarlo Badinas titag-iya simbahan Katolika, nga dili man. Sato pa wala na siya nakasunod. Ang akong gisunod, ang akong gisunod ang tudlo sa Iglesia Katolika ug panguna-una sa mga father sa Iglesia Katolika. Wala ko kabalog asa niya gikuha na nga panguna-una. Pero ang sa kuha, ang akong gitudlo kining gitudlo sa father sa Iglesia Katolika ug mga banggiita mga teologo sa simbahan Katolika. Sato pa ang naa sa 5 gikan na sa 5 patulong sa city iglesia na diha. Dili lagi kanang sa 5 manggod mao ganang nanganak kanang bayhanan nanganak literal man ng bata din ha kanang bata ba literal man nga ang gipunting diha ko basa bro ay sa basa diba wala ko Bible dire di pa wa po koy tawag na Biblia na dire cryptic letter man gud na buti pasabot gi-present niya gihulagway niya ang mga panghitabo sa kana nga panahon nga gipaagi niya cryptic kung pamaagi sa pagsulat ba implied
igamit sa mga symbolical terms nga nagapunting sa kamatuoran nga nag-exist na nga panahon. Kritik gani. Pwede kritik mura pag no limit ang hiri ba? No limit ang hiri o naa si tawag ining Padre Damaso, naa si Maria Clara o kana mga personaha dili man ang literal nga exist na mga personaha pero kana mga characters sa no limit ang hiri nagapunting nagkamatuoran. Same pud na sa tawag ining Book of Revelation, it's a cryptic letter. Naani mga buot ipasabot pero ang anak sa verse 5 kanang anak dinha nagi-anak sa babae nga naghari sa tanang haris tubok kalibutan bisan kamo tuo mo mga si Kristo na. Pwede ba mo mabasa bro kay wala koy Bible diri bro aron nga masaysay ginato. Wala po koy tawag ining Biblia ron din kay tawag ini ako ang gipanghipos So sige lang pangutan na lang. Isa dia. Kato ba bro, iglesia ang imuhang kuan. Iglesia ang imuhang paglabay na sa 5 sa city, iglesia na diha. Kanang mibarog ang dragon atubangan sa iglesia kay babae man. Duha lagi na ang meaning lagi ana diha. According sa mga fathers, ayaw i-insist ang imong pangunahuna subay sa pagtuong Katolika. Kay ang pagtuong Katolika na ay two interpretations nga nagapunting na ay Marian interpretation o ecclesiological presentations or interpretation. So kanang imong nga Marian ay lagi sa ato pa di lagi na i-insist imong pangunahuna sa among doktrina. Sa among tawag kanang understanding sa Revelation chapter 12 verse 1 o sa tawag ining sa 5. Sa Marian interpretation refer na sa mahal na birhen. Pero sa ecclesiological presentation refer na sa simbahan lagi panglutos kani adto ilapin na kay siyempre kanang dragon dinha nakig-away man as babae. O wala may laing inahan ni ining maong simbahan na ang mahal na birhen raman. So kana. Wala nga ko ang tawag nito bag. Next question. Okay, sunod pangutana bro kining ang kanang nasa pinadayag 12:1 unsa man sa inyo yung doktrina? Unsa sa inyong doktrina bro? Future na o past tense? Okay. So kanang ingod din nasa Revelation cryptic letter. Pag yung cryptic letter, ang cryptic kong pagsulat, nagapunting na apod siya gipunting ka future, na apod siya gipunting ka past tense. O sa past now, pagpasaan po itong Revelation chapter 1 verse 18. O past naman to, nilabay naman to. Pero, kinigamit sa mga symbolical terms nga nagapunting sa kamatuuran, so bisan pag mo isgud siya tawag anang future tense, nang hitabo na sa ilang mga panahon pa kani adto. No, future tense, siyang pagsulat, nakit-an good niya, pero nanghitabo na sa ilabi na sa ato ang panahon karon nanghitabo na for example katong tawag ining Imperyong Romano nga gilutos niya ang tibuok babae ang babae nahitabo naman na kanang napulo kasungan nag-refer dito sa napulo ka emperador nahitabo naman na anong katawa man ka anong katawa man sa may katawanan na to ang problema na kay di mo kasabot next question. Kana ding revelation nagkuan dai na siya nagtumbok dai na siya sa past tense nga dili dai na siya ingon nga prophetic time ang iyahang gitudlo. Daghang mga butang na nahitabo na. Daghang mga butang sa Book of Revelation nga nahitabo na. Pwede kabaluan na. Oy, pinuang man na oy. Ayaw. Kanang pito ka iglesia na. Future tense pa na. Ayaw ko isulod sa inyong bulsa. Ayaw ko isulod. Kana pa ingon bro nga. Kana pa ingon bro. Time sa atin pa. Sige. Letter gani o ipasabutan na usa na magitawag og sulat nga atake sa gobyernong presente sa ilang panahon. Og nagapunti pod og mensahe sa gitawag og umaabot. Ano man kanang dragon nga naabi na pinakauna nga nagrefer na dito sa tawag ining mga Imperyong Romano man na ikaduha kanang mga pareha pod sa inyo. Mabutang in Mariological sense, naminaw ni akong migo. Okay ra. Wa naminaw. Padayon bro. Go ahead bro. Naminaw ka sa kuha? Naminaw ra ko. Unsa man tong presentation kanina kung naminaw ka? Naminaw ko nga imong presentation walay klaro kay naay future na. Wa ka naminaw. Kanang ni Barog. Kanang ni Barog ang dragon sa tubangan. Kanang ni Barog ang dragon sa tubangan sa babae nahitabo na wala. Okay. Siyempre nahitabo na tungod sa hinungdan nga ni agi naman ang Romanong Imperyo.
Pero naapag yung mahitabo pa. Bro, ni Barok ang dragon tubangan ni Maria, bro. Timpa. Mo bitaw yung ganina, di ba, na ay duha ka interpretation nga naisgutan. Mariological interpretation o ecclesiological presentation. Ang ato ang topic about Mariological presentation, nidagan kag ecclesiological presentation. Muna dito magkasinabot. Wala ba? Ang ako ang tawag ining tira na akos too, ikaw na apugas wala. Dili man na pwede. Ngano man kay kanang kung moingon mo kanang dragon man gud na nga nag-refer sa Mariological sense, refer na ang sa parihan ninyo. Nangatake sa mahal na birhen. Pero kung yung ecclesiological sense, kanang dragon nga na din na refer na sa Romanong Imperyo o sa mga buot mo supak ug muguba sa Iglesia Katolika. Gets? Sunod pangutana na, bro. Ayaw kong tumagan sa wala, bro. Kung akong pangutana sa too, kaya ako may nagdalas pangutana. Nganong matum kag wala, nga akong pangutana naman sa too. Gikorrekta ka. Ngano man tumod kay ang imuhang pangutana sa ato. Isa yung premise ko. Bro, ay dahil lang. Sa hilom sa premise ko, aron dito magpapalay. Ayo sa lagi. Ayo sa sapaw. Ako mo gud programa. Ay sa, imo lang yung programa. Girespeto ta ka, pero ni premise ko sa kuang. Premise ko kay naman ingon mo sa tawag ka ng komento butang. Bang programa magginastos pa. Komento og butang nga tawag ining kung sukon pa. Ayaw sa wala nga na magkasuko ng utana. Ang question about ecclesiological interpretation nya pagkaundad on kuno mo sa Mariological. Ay binuang ka mo tabi Mariological. Di ko ta mag-abot. Minaw sagot, nganong ako may nagdala sa pangutana, nganong imo kung tubagong dito sa wala. Akong pangutana nasa to. Di ba? Tubag ko. Ayaw kung tubagan sa wala, kaya akong pangutana nasa to. Ayaw kung madili ka magkabot, kaya ganun. Ako may nangutana, di ba ako may nangutana, ikaw may mutubag, pagsubay ka sa akong pangutana, ayaw likay-likay. Okay. Mo hindi ka mag-abot, Hindi ka mag-abot kaya naman. Sobra pa ka sa abnormal. Ako lang utana sa imo ha. Dapat dili ka mosunod sa kuang. Dili ka mosunod sa kuang pangutana mo tubag, dili kay magsibat-sibat ka. Yay, ano mo dili ka mag-abot. Paminaw sa ay magbinasos imo sa programa. Paminaw sa God. Ang ako ang topic about Mariological interpretation and presentation. Ang imong naasi mong otok ecclesiological. Wala ang akong pangutana na asa tuo nga pagka manahon po magnasog kay ako topic naman sa wala mo nita mag-abot. Nga naman kaya ako ang interpretation duha. O beto iklaro na ko Mariological o ecclesiological presentation. Usa na to pag-abot ka nasi mong utok ecclesiological. Paminaw ko bro. Ang akong question bro. Nga naman, paminaw. Ikaw mo ay nayabag karon nga naman di ka makatunong sa topiko kung gitawag ining gitakin kay instead of dito ka mogugod sa Mariological interpretation, dito ka namigugod sa ecclesiological. Wala mo ko nang utana sa topic, ako may nag-build sa topic ron, kaya ako may nag-question si mo ha. Dili. Ako ang na-topic karon dili ikaw. Ako mo nag-build sa topic dili ikaw mo nag-build sa topic. No. Ayaw ko out of order ka. Ako maoy nag-question. Paminaw sa God. Ako mo nag-question mo, wala ko nang utana sa imong tema. Paminawa sa lagi ko lagi. Ako nagdala sa imong question. Paminawa sa ko ba? Paminawa. Paghanay ta. Ano mo magong style? Dili ko niyo patingugon sad ko. Ikaw may di ko niyo patingugon. Kaya nagpakita sa imong tawagan na reaction niya. Hindi mo magani og ganyan sa imong explanation. Yan, ito mo ang manangin mo. Sige. Mutingog ka, muhilom ko, pagka man mutingog ko, muhilom ko ka. Ana. Okay. Sige. Ayaw ko ingna nga dili ta mag-abot kay ngano man ako nagdala sa tema, ako nag-question sa imo. Okay, ang akong pangutana, unsa may doktrina ninyo ana? Niingon ka nga mo ni iyang doktrina. Nangutana ko nisulod ko sa inyong doktrina. Kay si Maria man ka ana. Niingon ka nga duha. Okay, dili ko sa usa nangutana. Kini bang nagtindog ang dragon atubangan sa babaye?
asa na nahitabo sa yuta o dito sa langit? Oh, di ba ang imuhang tubag nga duha, ay kung tubaga sa duha. Tubaga ko sa usa kay akong pangutana kanang nagbarog ang dragon at tubangan sa babaye. Ana ba? Muna o kanang pirpli lang ba ayaw kog dad-a sa walay klaro nga tubag kay imo kung tubagod sa walay klaro, mabutang sa walay klaro akong question. Kay tubaga be, asa man nagbarog ang babae ang asa man nahitabo nga nagbarog ang dragon at tubangan sa babae sa langit o sa yuta? Okay. Mutubag na ko. Pinakauna, tama man nga ikaw tawag ini nangutana. Yan naman ko tawag ini topic. Nagtuo ko nga ang imong pangutana sulod sa ako ang topic. Muna nga dito mag-abot nga naman sa imo palang unang pangutana daan duha na ang interpretation nga akong gihatag. Mariological interpretation o ecclesiological interpretation. Dito ba kung Mariological interpretation, niya pagka manipasok ka sa ecclesiological, di kita mag-abot. Muni punto na ko ha, muni punto na ko. Ikaw ang nagdala sa question, pero ang problema, ang akong topic Mariological, pagkatapos dito ka nisulod sa ecclesiological, muna di kita mag-abot. Diba? Muna sunod kung mangutana ka, dapat kabalo kag asa ka dapit mo purma. Nga naman kay kung di ka kabalo mo purma o asa ka tawag ka mo pasok mo, nang di gyud ka makasabot. Number 2 nga tawag ini nga punto asa man nagbarog tong gitawag og dragon unsa may gusto nako ihatag nimong interpretation, ecclesiological or mariological? Sige Dobe, para magkasinabot ka. Ako wala i-clarify asa man ako tawag anang ihatag interpretation, mariological interpretation or ecclesiological interpretation? Okay. Ang ako ang gipangutana sa imo ha, ikaw mo ay mahibalo kung asa dapit ka mo. Gusto diha sa ako ang pangutana. Kaminosa. Asa ka mo gusto sa tubag. Kaminosa bro. Ay ko gisapawan bro aron di ka magbawan na. Wala kang gisapawan ba? Tulo ba yung tip? Asa dapit mo porma og tubag. Muna gi-clarify na ko si mo before ko mo padayon og tubag. Asa man kung nimo gustong patubagon, ayaw mo isulti nga ikaw ni tawag anang bahala mo nang di ta magkasinabot. So gusto na ko nga tawag anang mopili ka asa man ka ana. Kay kung motubag og mariological ang naa si mong utok ecclesiological adi kita magkasinabot. Nya motubag kung ecclesiological nya motubag ang imong una mariological di jud ka kasabot. O asa man ko diha dapit mi sige rabi. Okay, ako pangutana na bro. Sayon kayo bro, sayon kayo. Tipa. Ecclesiological interpretation o mariological interpretation kaya para magkasinabot ta. Okay, ang akong pangutana bro, sayon lagid kayo. Paminawa ang akong pangutana. Asa man na nahitabo, ayaw ko balihaw pangutana. Kumbaga lang, asa man na nahitabo ang dragon ni barog sa atubangan sa babaye? Sa yuta o sa langit? Kumbaga lang. Aniha, mutubag na ko ha, mutubag ko. Before ko mutubag, asa man, unsa may gusto nimo nga akong ihatag di mga tubag, mariological or ecclesiological? Sige David, tagay sa babi kay ayo yung tawag anang ko lagi ayo og tubag ko dili ayo ano man kay sa tawag anang nakakinihibawan sa Biblia ikaw kabalo mismo og asa ko nimo gustong patubagon di ba ikaw galing yung nagingon nga ikaw nadala sa topic di ba asa man ko nimo gusto patubagon unsa nga interpretation, ecclesiological or mariological? Sige David. Kaya basi mo tubag o mariological niya pagka man anasi mo na ecclesiological hindi na punta mag-abot. Sige be. Sayo na magaya akong pangutana bro, asa man na nahitabo bro? Clarify ba og asa ko nimo dapat patubagon? Ecclesiological presentation ba o gitawag og kining mariological? Ano ba? Kasabot pa. Ano ba? Di akin ako makita na nagbasa lang yun mo kasabot. Ayaw ko baliha og question. Kaya balihan ko ng question. Pwede ito lang. It's a rhetorical question for point of clarification. Di ba? Sa argumento, ang rhetorical question, mo ni butang pagpaklaro, depende sa imong intention to clarify kung asa ka dapat purpose to ba. Kung sa man dahil nasabtan dahil mo question di ay. Paminosa ba? Ang imuhang tawag ko na asa dapit ang dragon din nakapurma ang dragon din na. Mo nang nangutana ako i-clarify una before ko motubag. Asa man ka gusto mo tubagon ta ka? Mariological presentation or ecclesiological presentation? Sige be. Bro, ang akong pangutana sa iyon dagi kayo og nagbasa ka sa Biblia. Asa man na nahitabo ang dragon may barog at tubangan sa babaye, sa langit o sa yuta? Lagi. Tagakin ako isa ka option.
Taga-ilang ko. Unsa man na? Unsa may gusto na ko itubag si mo ha? Mariological? Ay, isa, Mr. Pindon, paminaw sa Mariological or ecclesiological tawag ining answer? Ayaw lang yung pangutana lagi, anak. Kaya ako pangutana, klaro kayo. Clear kayo. Ako man ang tabo. Clear ka ni kayo, mas mo clear pa ng tubag o ma-distinguish nimo og unsang klaseng interpretation na natin itong doon. No. Dili ba? Ayaw ba? Paminaw sa God. Ano mga argumento ba nga tawag ka na tatawag kanina o. Primero pa lang di ta magkasinabot kano man kay nga ang tubag ng mariological ang nasi mo na ecclesiological. Kaya gipapili ka na karon. Asa man kadapit gusto tubagon ta ka ecclesiological or mariological presentation. Bro sino? Ayaw kog baliha og pangutana kay ako ang pangutana asa man nahitabo nga nagbarog ang dragon sa atubangan sa babaye nga nagmabdos. Diri sa yuta o dito sa langit? Sa yung naman kayo nagapangutana? Wala man ta kagibali. I-clarify lang na ako kung asa ko dapit mo tubag. Dili ko paminawas ako. Ay, ayaw sagsapaw lagi. Naminaw ko nang ganiinak samtang nagsulti ka, ha? Wala ko tawag ano ni balog question si mo. Akong gibuhat, gi-clarify na ako kung asa ka na ko gustong to, asa ta ka gustong tabagunta ka ba? Nga naman, kaya ang imuhang gihatag nga tawag ka ng question na ay duha ka interpretation. Mariological and ecclesiological presentation. Kung nakasabot yung ka o naadyo ka exegesis, makatukan ka ana ug asa ko niya magusto patubagon. Kaya para tawag ka ng musubay ta sa linya ba? Kaya kung mutubag ko og mariological nya pagka nasi mong utok ecclesiological, di kita mag-abot. Sige David, tagay ko. Asa mo ko? Ako na po'y patingog ha. Ayaw kog pasudlaan ang imuhang duha ka punto nga mariological o sa tong imuhang usa. Ayaw kog pasudlaan na. Hindi na pwede sa kuha. Ang akong question, klaro kayo, clear kayo, asa man na nahitabo. Kaya sa maong teksto nga, og imong basahon, og nagbasa lang unta ka ng Biblia ha, di na ka mo clarify, o di na ka mo hatag og clarification question sa kuha. Eh nga naman, nagbasa man ka. Oh, ang akong pangutana, asa man na nahitabo nga ang dragon ni barog at tubangan sa babaye. Sa langit o sa yuta. Tubagan ragon na, kasayo na. Sayo, nagkinatubagon lagi. Perting sayo na, radyo na tubagon. O, sayo na kinatubagon. Pero, i-identify una o asa ko gusto niyo patubagon. Mariological or ecclesiological. Ano man, kay kung mutubag og ecclesiological, ang imo una mariological, dili kita mag-abot. Mutubag og ecclesiological, ang imo una, ay sa lagi ba? Ay sa paminaw sa. Ilan jud kay mga tawag ng kuan ka ba? Ikaw may wakabalo, ano man kay ang Revelation chapter 12 verse 1 hangtod sa 17, duha ang interpretation na adiha. Duha, mo nang gipapili ta kag asa ka dapit gusto ana tubagon ta ka. Kaya para matubag ta kag tarong bakit mo matubag og biological, imuhang una-una ecclesiological, mo na kung imong kita mag-abot kita magkasinabo. O asa man kuno patubag na nabi. Sige para matubag na nako dayon kini na ko sig atatang tubag ana. Sige, matingog na ko. Ang akong pangutana duha. Pili lang ang duha, langit ug yuta. Ayaw kog dadaan ng imuhang pangutana. Ayaw kog baliha, style na mo oy, bulo. Langit ug yuta, tubag na kategorikal. Deceptive question. Nagadahagan mo, sulod unya paghuman karon dili mo katubag sa imong pano. Dili ay, nadismayagan ni ko pagkasulod gani mo kay nagtuog maayo ka. Ano man simpleng tawag anang identification sa interpretation di ka identify? Di ba? Oh, simple ba 'to ang question nimo pero tawag in nga nagtangag na og deceptive nga tawag ining panguna-una og argumento. Ngano man ako motubag og biological nya pagkauman imong sunod og imong una-una ecclesiological di kita mag-abot. Di ba? Ako ang i-clarify una before ko tawag ining motubag. Asa man ko asa nimo patubagon ana? Kanang imong gipangutana sa ko asa man ko nimo patubagon papormahon ana? Sa ecclesiological interpretation or sa tawag kanang mariological? Sige, gusto na ko na maklaro ba kay para nanino lang. I-define sa asa ta mo subay ba? Paminaw. Kapaluta ba asa ta mo subay ba? Oh, tawag ang dili man na pwede nga mamamangka tayo sa dalawang ilog. Dili man na pwede. So isa-isa lang. Oh, may ko sa ko. Oh, sige, interpret na gamit ang ecclesiological interpretation. Oh, i-interpret ako si mo. Pagka man i-interpret na sa mariological interpretation, oh, interpret ako si mo. Sige. Okay, ako na po. Ang akong pangutana, Brother Sino, sayon ra magibita kayo na langit ug yuta kategorikal ba? Unya, imo kung pangutan-on, i-define sana ang imuhang giingon nga
Marias digital unsa pa nang imong yaw diha dili na i-define sa na siya kay ngano man dili na pwede kay wala na sa Biblia. Ayaw ko dapat sa Biblia. Imo ta na. Wala sa Biblia. Wala man na ningon nga duha ang kuan diha, ang duha ka buk ipasabot diha kay usa ra may buk pasabot diha. Okay. Sige, mutubag ko ha. Ina lang og dili ka makitubag ako sa iyo ng pangutana. Verify gani nako. Asa ko dapat mutubag, di ba? Pangutana kung nagbasa jud ka tawag anang Biblia, kung nagbasa jud ka tawag ana, ayo sabay sa patubag sa ko. Kanina ta sa ko wala mo dingon sa ikaw na pod. Wala mo ko dingon sa imo nga ikaw na pod. Patubag sa ko. Wala mo dingon sa imo nga ikaw na pod. Patubag sa ko. Okay, niya ha. Kung tinuod jud ka nga tawag ining nagbasa jud kag Biblia, o kabalo jud ka sa tawag ining approaches sa Biblia, kabalo ka kung si buti pasabot nako. Di ba? Ang ka na gini kaganina, ingon ka nga, future tense man ang tawag anang Revelation, yan na nahitabo. Katong Revelation chapter 1 verse 18. Naanay nang hitabo nga tawag na gipanglungguan sa ulo. Yung sa man yung reconcile na nga, ay wala man sa tawag anang sa Biblia, o usang sitas ta. Nga dili pwede nga mo interpret ka tawag ining gawa sa Biblia. O sitas tabi. Nagayad ako sitas, even si Ellen G. White wala sa Biblia na. Pero nituo mo na, o pwede man naman itong topic. So ang point ako din tagai ko, before na ko natubagon ang imuhang tawag anang question, kaya simple rin yung tinta na. Pero ang problema is, gusto maguna ko nga magkasinabot ba? Ang objective na ko din magkasinabot ta. Eh pag mayon ka, sige, tubagaon na nag-myological tawag ng interpretation. Tubagon ta ka, sunod, tubagan ng ecclesiological interpretation. Eh, ito, mutubag na po kunimo. Ano ba? Dili kay tawag anang inahaso mo na nakakabag yes or no, wala mo ta nagdebate. Sige, next question. Okay. Ano ni sa bro? Dili lang ko mangutana niyo bro, kay di magyapon ka makatubag. Ako alang ba? Tanan ng mga Katoliko, ang tanan ng mga Katoliko nga nisulod sa programa ni Pastor Chris Bacalares, ug unsa nga mga pangutana gitubag. Gitubag ba? Ako nagtuo jud ko nga namang gini-invite sa kuha sulod dito sa programa ni Argesino nya iya kong gitagaan o tagagi gisindan ko niya nga mosulod ako nako. Moto nga ni message juga niya sa imuha ni sulod ko sa imuha. Kaya naman iya mo kong gi-invite. Nagtuo ko og pareha po sa sistema ni Pastor Chris Bacalares nga motubag ra. Tubagon og sa mga pangutana motubag. Di ba? Sa ganito tipito naman gani siya ni Ramil ni Jomel Baloria. Mutubag siya sa kategorikal. Pero sa imuha karon nadismaya jud ko. Langit ug yuta ra akong pangutana, di katubag. Kay mangutana pa balin akong pangutana. Asa man diha kanang logical o logical o subjectical. Dili man na mao. Maulan man ta sa mga tao kay ngano man ni-invite sila, nagtuo sila og tubag jud pagtarong. Ang akong pangutana sa iyon kayo. Kanang nagbarog ang dragon at tubangan sa babae, asa man na nahitabo, sa langit o sa yuta? Sayo naman kayo na. Pag-explain niyo, magpapagabi ka nga sa langit. Sa langit na nahitabo, kaya nga naman, diha nakita ni Juan. Na-explain ka. Sa yuta na nahitabo, kaya nga nung sa yuta na nahitabo, tungod kay nakita na ni Juan, explain ka. Sayo naman kung kayo ko ng akong pangutana. Aron nga makapaluapod ka ba? Dili kay ingon nga, baliwan po kunin mo pangutana, kay aron nga, makasunod ka sa imuhang style. Dili man na mao. Kaya nga naman, ako nag-drive karon sa akong question. Dapat sa tubag sa question aron nga makapaluap ko sa kuang question. Ano ba? Mutubag sa kadali ha. Okay. Si Pastor Bacalares, mutubag man god, inuod gyud nga mutubag gyud siya. Nya pagkahuman ang mga tubag puro butbut. Ano ba? Nya pagkahuman og tawag anang mo insist ka or tawag anang mo counter argument ka, tagaan kag puro butbut nga mga ebidensya pangputlon pag ang gibasa. Ano ako dili na pwede sa kuha diri. Ngano man kay sa question pa lang nimo ako anang i-categorize kumbaga. Ngano man para magkasinabot ta. Ay ang point pag ako din himanggo magkasinabot ta. Example ka ng question nimo. Isa ka question nimo pero naa may duha ka interpretation. Ang naakana ka nang gi-quote nimo nga tawag ining text sa Revelation chapter 12. Di ba? Sa first plan na kutubag nimo, na ay duha ka interpretation. I-insist ka na nimo imong nadas mong utok. So buti pasabot, ikaw mismo, wag kay hanaw sa tawag ining interpretation sa nakasulat sa Biblia. Kung naa kay hanaw, kung scholarly na ang imuhang tawag aning pangunahuna, kasabot ka sa ako ang punto. Usa man na kay ato nag-study interpretation god.
Kung saan na siya pag-interpret. Kunya pagkahuman, gusto lang nimo nga kung si tawag ka nang mabasa interpret na ina basahon na lang nato og kung na itawag ni nga gitawag og mahitabo. Ikatulo, pag mingon ka sa mga nadismaya ko, mas labaw kung nadismaya. Nga naman tungod kay nagtuo ko nga tawag ka ng imong question, makasakay ka sa scholarly tawag ining argument, biblical argument, pero dili. Di ka kasakay. Nagtuo ko nagabasa kang tawag ng Biblia pero ang lang. Sa to Mario Jojogal, di man amoy akong gilitok. Dili na mao. So pag mubasa tawag ng Biblia, klaro na nga mogamit kag tools of interpretation. Pero ang Book of Revelation kinahanglan sa interpretation. Munang mogamit ko og tools of interpretation. Sa first premise pa lang nimo ganina, ako ang nagklaro. Two interpretations ang naa diha. Nya pagkauman ang imong gusto o sa kabuk di man na pwede. Sa akon minimo. Diba? Pareha ka Mr. Bacalaris nga saag ba saag? Ang argumento ba saag? O, pareha atong tawagan ng iyahang gibasa nga sa to. Tawag ining sabat na kuno pabot sa tumoy di ay ang mga apostolis nakatudig nga simba day sa kang Kristo adlong Domingo. Usa mo na. Nya ako kay di magkuyabag. Una ayaw ko ipareha pa man gyud nga pareha. So, okay? Next question. Next question. Bro, ako lang bro, pangutanan ako nimo bro. Imo bang tubagon o dili? Ay, ganina ko siguro mo simod. Ay, magbalik ako pa. Gitubag na ko ang imong question. Gitubag na ko ang imong question is scholarly. Scholarly ba? Nga naman kay, wa man ta nagdebate. Scholar day ka? Oo. Hindi kay, sa discussion man eh. Scholar day ka? Discussion man eh. Dili. Ano? Scholar day ka? Nganong ba day? Nganong day og tawag ang di ka scholar? Dili ka pwede nga mo tawag na scholarly tawag ang interpretation? Mo gani na kay scholar mga ta sila ko tubagan ako. Bro. Scholar. Ay sa ba? Kay bro. Ay yung pangutana kay di mo ka scholar. Bro, sayon ra kayo ako pangutana bro. Giingon ako nga scholarly. Ang giingon ako nga scholarly interpretation, buot akong ipasabot ana mo gamit ang tools of interpretation. Dili kay scholar ka, pataka ng taong ka, oy. Dili, bro. Ako bro. Sa kuang pangutana nimo, bro, nga langit ba og yuta, tubaga lang, nya pag man extend lang. Ana ra? Sayo na kayo to. Ito bang lagi? Teka mo tubaga to, mo hatag lain nimong question, mo hatag ko nimong lain question. Ani man gud, Mr. Pindo, no? Sa first question ng gud nimo kanina, nihatag na ko si mo tawag anong tubag na duha ang interpretation. Diba? Diba? Duha ang interpretation ana. Ya pagkauman ang imong gusto nga dili tawag ka nang kung dili pwede. Dili ta magkasinabot. Ang point na ko din sa program dapat magkasinabot ta. Sige. Karon na ba? Asa man ko dapit mo tubag ana sa ecclesiological or tawag ining Mariological. Di makakatubag. Subuti pa sa buta na, ikaw din mismo makabalus mo kung argumento. Ayaw, sige. Rhetorical. Dati sa rhetorical question. Kabalo ka sa rhetorical question? O magkawag sa kabalus ko na. Next question bro, next question. Sige. Matod pa nimo duha ang interpretasyon sa maong teksto. Ang akong pangutana mo ni, kinsa nga scholar nga kanang nagid siya ikuan nagid siya kanang gitawag gid siya og mabutang gid siya nga referensya nga matuohan nato nga referensya. Kinsa nga scholar nga nagpamatuod nga kanang pinadayag 12 padulong sa 17 duha ka interpretasyon ang ipahaom diha. Kinsa nga scholar? Okay. Pinakauna si Origen sa 2nd century. Katulo si Tertullian. Tagay ko asa. Nangutana man ka sa kuwag kinsa. Dako sa bro. Sharing at isa lagi. Anong taka? Number 1 si Origen. Si Origen. Si Origen. Origen. Number 1 si Origen. Number 2 si Tertullian. Pagkahuman sa 4th century, ang one of the pinaka-known nga nag-interpret ana sa Revelation chapter 12 kay si Saint Augustine, Bishop of Hippo. Asa may ilang mga sulatan ni bro? Dili. Mabasa man nimo sa tawag anang Mariological interpretation concerning Revelation chapter 12. Sa ilahang mga writings. Ang mga writings nila.
Mga Sino ko na bro? Kita na ko na bro. Bisag iyan na lang sa camera bro. So ano ko plus kamera? Hindi ko siya wala ko mga libro dito na kita ka. Kita ganina ning gusto ko yung wala ko yung mga libro dito. Karon kay ako basi mo ra pero gitubag na ko ang imuhang tawag ini pangutana ha. Gitubag na ko nga nangutana ko og kinsa. Di si Origin, si Tertullian. Nya pagkahuman ka ng libro nga The Early Fathers. Nga gikan sa second century hangtod sa 4th century. Nga tawag ini ang author ana kay si Jurgen. Yan. Kita? Jurgen ang author. Ano pangutana bro? Okay. Kaya ba na ko? Kasi mo na pagkasa ko ang tawag ano na tubag. Sige. Okay. Duha man kay interpretasyon. Kining giingon diha nga mibarog ang dragon at tubangan sabay unsa may unang interpretasyon ana? Okay, magpili ka. Asa may atong unahon, ecclesiological or mariological? Sige ko no. Asa may imuha? Unsa may iyang interpretasyon ana ang una? Asa may gusto mo unahon lagi? Asa may gusto mo unahon? Dili si mo. Ikaw mo kung tawag ni mo tubag ko yung gagahani na mao kaya si mo unahon lain. Ay naunsa mo taon na ikaw pangutana. Baliwan mo. Sige, be. Asa may gusto niyo mag-unahan ako, be? Asa may gusto niyo mag-unahan ako, be? Sige daw. Okay. Malaga, asa mo na. Sa Mariological interpretation, kanang gitawag og nagbarog nga tawag ining dragon, refer na sa mga kaaway sa babae nga nagsunod og nagtuman og nagtuo kang Ginoong Jesucristo og nakig-away didto sa iyahang gitawag og mama. Kung natong basahan ng Revelation chapter 12 verse 1 and 5. So buti pasabot kutob sa muatake ni anang maong gitawag og bayhana sa present sa gitawag og sa panahon ni San Juan hangtod sa umaabot nga panahon. So mo nang tawag ining kaliwat anang dragona. Number 2, kanang ecclesiological tawag anang interpretation. Refer na mo lagi ni problema lagi kay di lagi maminaw. So ano ko pagkuan nga. Sige. Sa tawag anang ecclesiological presentation, refer na sa Imperyong Romano. Ngano man kay kanang dragon magudin na naga-refer na didto sa tawag ano nang supag ilabi na sa first 300 years. So kanang napulo ka emperador or napulo ka sungay nga gisundan pa sa laing gitawag og sungay, katong tawag ining gamay nga sungay nga nag-reign lang og tulo ka tuig og tawag ining tunga si Emperor Julian the Apostate isa yun. Nag-refer po dito about ni anang maong gitawag og dragon. So natubag na ko ang question ha, ecclesiological and mariological interpretation. Yeah. Sige. Sunod pangutana bro. Kaya tubag manggid ka. Muna sakto ba? Yan na ba? Ayaw balikan. Gipapili mo ka. Ano ba? Dali lagi tubag ni baingon ko. Mutubag lagi ko basa tawag ining akto ang maklaro ba? Mariological or tawag ining ecclesiological na. Mo na kay karon kasabot na ka. Sa kung tawag ining punto, di magkasinabot kita. Sige, next question. Next question bro. May ganahan ako kay tubag ba? Dili kay mo likay. Okay. Wala ba gilikayan giklaro ra ben ako ganina, di ba? Wala ba? Ikaw lang nagayan. Okay. Next question, sige. Sa imong tubag bro, asa man na nahitabo bro, sa langit o sa yuta? Asa may gusto nimo, ecclesiological or mariological? Ikaw lang gyapon yak desisyon ug asa. Sa mariological presentation kana mangong gitawag og langit naga-refer na didto sa gitawag og mga panahon nga kung diin kung asa nga kining maong gitawag mga kaaway sa Dios mibatok sa gitawag og babae. Unya kanang giingon din na nga sa tawag na ecclesiological presentation refer na sa kinabuhi sa tibuok iglesia ana nga panahon. Nga diin diha nakig-away kung sa kuan ba kanang tan-on dadon sa mapintas nga mananap kining maong gitawag iglesia sa gitawag pinakataas nga peak ug dito nya patyon di man na pwede. So ingon anang interpretation ha, ecclesiological and mariological presentation. Next question. Sa biological pod. Diri sa usa. Asa man dapit? Sa biological na pod ta. Sa biological, wala mo nadok isot ni biological. Taka naman taong ka. Oy, ecclesiological o mariological gitubag na nako. Mo na problema nimo, di ba? Mo na problema lagi nimo. Diretso na nako. Isa-isa gani nako. Sige, ang una ibalik ka. Katong mariological presentation kanang giingon na kawanangan or gitawag og langit na refer na sa kinabuhi sa Santa Iglesia nga naa sa iyang pit kumbaga
naa sa iyang peak nga diin kung asa ang dragon nakig-away ni ining maong gitawag og babae. Buot ipasabot sa tanang panahon kining maong gitawag og dragon makigbugno gyud sa babae. That refers to the Blessed Virgin Mary. Sa Mariological presentation, sa tawag ana ecclesiological presentation pinakauna, anong utan na makag-asa man ang giingon ni tawag langit. Remember, maunang tawag anang kinabuhi sa iglesia nga naglawig ni anang maong panahona nga diin gisulay sa maong mga persecution from the first 300 years og hangtod karon nga panahon. Next question. Okay. Asa ang imong tubag langit yuta? Kasi gitubag ta na gani ka gi-interpret na gani nato. Di mo lang literal langit yuta na. Nana ana tudlokan ta kana. Ayo. Len, yuta. Sige. Len. Sige, tudluan ko nimo, ako yung mangutana nimo. Tudluan ko nimo. Aminaw sa wa pa ka nitubag sa kuwang pangutan asa man lang hitabo sa langit o sa yuta. Gitubag tagani ka, di ba ingon ko kanang langit nag-refer na sa iyahang kinabuhi, kanang yuta nag-refer na sa iyang existence. Anak ba? Gi-interpret nato kay ang Book of Revelation dili na literal, cryptic gani no. Grabe naman, oy ganina ko sige balik-balik. Na lang. Sao? Kasabot pa ka sa tubag yun? Ay mo tubag langit og yuta. Ay na lang gi-cryptic gani na no, na mga kahulugan ng langit og yuta ano. Ayaw kog style lagi nga anak ko. Asa man? Langit og yuta. Cryptic lagi na lagi, cryptic ba cryptic? Asa man langit og yuta? Kasabot na ko si cryptic? Ay, naanap po na yung mong style. Ayaw mo balihat. Kasabot! Mao lagi na akong giingon lagi sa iyo. Ang ato bang pangutana, asa man nahitabo na sa langit ba o sa yuta? Ayaw ko ingon nga, sa langit. Kana magong mga pati. Oh, mo nila tawag ka na nagsulat kani gi-interpret na mo ha. May klaro. Migo gi-interpret. Ikaw mo ang way klaro. Wa din mo gisulod sa imong una. Mo na akong giingon nga why pulos ingungunan ning klaseng argumento kung motubag ko wa kay interes sa pagpaminaw sa akong tubag. Dili oy, naminaw ko sa imong tubag. Wala ako makadung langit pa og yuta. Naminaw ka sa kuha, i-recap daw nga ako ang tubag be. Sige da kung naminaw ka. Ayaw ko pabalik-balik ka sa imong tubag nga sayo. Wala ko naminaw ka sa akong tubag. Imong tubag paminaw. Naminaw ka sa akong tubag. Ibalik daw ang ako ang gitubag be. Nya asa ko na sa iyo dito. Ayaw kong ulog-ulogin, pabalik-balikon ko na imong tubag na sayo. Wala ka naminaw. Wala ka nitubag sa ako ang pangutan. Asa man ang hitabo. Kaminaw sa Gutino, God. Kaminaw sa Gutino. Ayaw, sige, nga na, oy. Ayaw pag binulastok sa argumento. Nga naman, gitubag kasi ano man ka naminaw. Di ay, paminaw, God. Ang akong pangutana, asa mo hitabo sa langit o sa yuta. Asa may imong tubag? Asa may imong tubag? Lagi ka. Kanang langit lagi yung yuta lagi nga lagi. Kanang langit og yuta diha. Hoy, paminaw. Wala na giingon nga langit og yuta diha. Asahan ng Revelation chapter 12 verse 1 to 17. Og na kayo mabasa yuta diha. Og na kayo mabasa yuta diha be. Sa chapter 1 to 17. At bitahon namang iyak kasi ba? Ang akong pangutana, asa man na nahitabo? Langit o yuta? Langit o yuta? Imong tubag, langit o yuta? Nangingon mo kung langit o yuta? Paminaw. Dili. Wrong ka. Basta halog ko ng tibuok context sa Revelation chapter 12. Ang demonyo, ang yawa na kigbugno, siyempre, nanganak, ikagiw sa kayutaan, di ba, kamingawan, di ba? Nangutan naman ka na ko, asa man na, nahitabo, sa langit, sa tawag ining sa yuta. Gi-explain ako simuhan ng langit o yuta, diha, nagisgutan. Sa chapter, langit o yuta, diha? Naalagi kayo mabasa lagi, be? Langit o yuta? Oh, langit o yuta gisgutan sa chapter, verse 1 to 17. Langit o yuta? Langit o yuta? Gisgutan ang langit og yuta. Gisgutan ang langit og yuta. Ang akong pangutana, wala ko nangutana sa langit og yuta ang akong pangutana. Kanang nibarog ang dragon at tubangan sa babae, asa man na? Okay. Laro nga ko niya, God. Asa man na ito po? Langit og yuta?
or yuta? Okay, tubag nagkao. So kanang yuta din ang gisgutan before ko motubag anang imong question. Kanang yuta gid ang gisgutan refer na sa iyang existence. Ngano man kay ang iglesia, ecclesiologically, Wala ko nang utaan ng imong tubag. Oy, paminaw sa laging paminaw sa wala ko lagi nang ba? utaan ng imong tubag. Ana, kung kinsay hulugan sa yuta. Ang whole context, Mister, tawag ining Ayun, lagi ko tubag. Kung kinsay hulugan sa yuta. Kaya wala ko nang utaan na kung kinsay hulugan sa yuta. Cryptic kanino. Ngano man ang imo na simuna wala literal lagi nimo. Literal man mo kanang paminaw. Wa ko nang utaan na kung kinsay hulugan sa yuta. Paminaw. Ilhan jud kay ba nga tawag kinang imong argumento nagkabuli-buli. Ani ha? O nagtila-tila na. Wala ay. Wala ko nang utaan na kung kinsay kahulugan sa langit o kung kinsay kahulugan sa yuta. Dili mangod. Ani mangod ha? Balikon ako ha, ang Book of Revelation, it is a cryptic letter. Kanang nahitabo nga pagpakigbugno sa dragon sa babay, nga gisgutan nimong naa sa gitawag og langit. Cryptic tawag ining argument na or tawag ining presentation nga diin ang demonyo iyahanggi tawag anang gusto niyang atbangon subay sa gitawag og kasaysayan. Gusto niyang atbangon ang gitawag og kaliwat sa babae o kining babae mismo sa panahon nga diin kana bang tawag anang musakuan pa ba kanang o sabi tawag anang termino aning ato ang gamiton ha kanang tawag anang makigbugno siya subay sa iyang gusto nga dadon niya ang tawag ining simbahan o kining moong babae sa buta nga dili sa makaapas ba kumbaga ingon ana ba ang point nako ba ngano makita ng langit og yuta din ang gisgutan lagi dili na literal para inong ko pangutan na asa may tabo sa langit o sa yuta mo nang gipasabot ta ka sa mga kahulugan nga naa diha mo ni point nako ba nasabtan ko nimo. Wa tay ka nasabtan, nganong wa ta ka nasabtan, kay ngano man akong pangutana, wa ko nang utana unsay kahulugan sa langit. Unsay kahulugan sa yuta. Wa ko nang utana ana. Nga diha ka nagtubag. Ang akong pangutana sa iyo kayo, kanang nagbarog ang dragon at tubangan sa babae, asa man na nahitabo sa langit or sa yuta? Dili ba paminaw ba? Sayon ko magyud yung takayo ha. Kana nga letter lagi cryptic. Cryptic ba? Sabot ka sa cryptic? Dili nimo pwede nga asa nagbarog literal nimo ba nga nag-away na atubangan kay ang babae naa dito sa tawag ini nga nakita na sa nuhan sa langit nya pagka man atbang ang tawag langit ito. Dili ana ba? Dili magud ana ang punto ba sa mabasa kag Book of Revelation. Dili pwede. Sibot.